kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tuuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagmog na sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang dayon ibayaw, upag sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamon. Singit nga to sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit awitin ang hari kasabi, na siya musuki Kristo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang makaluwas. Walay hinungdan ng tanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanagmog na sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos sa balaan. Singit ako siyang dayon ibayaw, upag sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamon. Singit ako sa langit, umiyaw sa walay kaulaw, lukso kauban ni Kristo. Singit awitin ang hari kasabi, na siya musuki mismo sa kinabuhi mo. Singit ang tuwas langit, singit ang tuwas langit. Mayong pakiguban ug welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Niyausap ta mga igsoon aron sa paghisgot sa pulong sa Dios. Ngamoy atong kinabuhi sa matag adlaw samtang nagpaabot kita sa saan sa Ginoo nga kita iyang balikan. Mayong pagtumbaya, mayong pagpaminaw og happy listening, happy tune in sa tanang nakalantaw na. Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Happy weekend ni Junjun Barolo. Bro, mayong gabi. God bless. Ang Diyos magpanalangin ka nila. Si Momo Chris, mayong gabi, Pastor. God bless. Mayong gabi, isam ni mo. Momo, mayong gabi. Si Irene Alboro Aton, mayong gabi. Nikki Jean Alboro, Lindel Jean Dimicelio Alboro, si Reina Dimicelio Alboro. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw sa tanan.
Laygon ng Dios mga kaigsunan nga magpanalangin sa tanang mo share na ining atong programa ngadto sa inyong mga kailag higala labi na sa pamilya. Good evening sa tanan. Nindot mga kaigsuonan ang atorong hisgutan. Magtudlo ang Dios kanato karon og magpahinom og magpahimangdo. Unsaon aron dili mapuntas kamatayon kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ano pinaka-importante mga kaigsunan kay ang Dios mga kaigsunan di gyud na simulan ta kung sa atong posisyon bisag hari pagkadiha bisag propeta pagkadiha mga kaigsunan dili gyud na magagad ang Dios kung sa atong natrabaho mga kaigsunan di na mo'y basihanan mga kaigsunan atong posisyon ning naong sa kalibutan ang iyang tanawon kung kita nakapadayon ba sa tawag niya kanato. Maayong nga pakiguban, good evening mga kaigsunan. Maayong nga pakiguban ni atong taganog pagtagad ni Sister Waning Dignos. Good evening Pastor Gideon Candelario. Maayong gabi ninyo diha sis uban ni Brother Danny nga nanuka diha sa Lower South Hill, Stisa, Cebu City. Maayong gabi ni PSG MC Rapiloy. Good evening Pastor. Mayong gabi isam nimo Inday. Atong igsuon nga nanuka diha sa Lapu-Lapu. Kuno na mo mga pangutana mga kaigsuonan labi na sa pangalagad nato sa Ginoo. Pwede mong mo comment, pwede mong mo share sa inyohang mga mensahe nga inyohang na dawat sa diha nga kamo na malandong sa pulong sa Ginoo. Mayong gabi ni Mercy Rapiloy, mayong gabi ni mo diha. Eric Igonia. Amen Pastor, mayong gabi ni Brother Jimar Isidoro Marosino. Maayong gabi Pastor. Watching here Cordoba, Cebu. Naday ka sa Cordoba diha. Bro, kumusta mo diha? Maayo kay naamos Cordoba. Kumusta mo diha sa Cordoba? Ang Dios magpanalangin kaninyo. Maayo nga pagpaminaw, maayong pagtumbaya ug happy sing ni Roberto Ngalot El Tagondi. Maayong gabi Pastor, maayong gabi sa tanan. Kumusta ang inyong Sabado? Inyong weekend, kumusta? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pwede tayong makadawat pag mga request awit makalangit. Inig-untop alas 8 mga kaigsuonan magsugod tas pulong sa Ginoo. Munang mintras magsulat-hulat pa ta mga kaigsuonan sa mga atong kaigsuonan. Padayon natong i-share ang atong programa aron sama kanimo makadumog usab sila sa pulong sa Ginoo. Maayong nga pakiguban ni Badilis Guban. Maayong gabi Pastor. Maayong gabi isa ninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. Si Danny Dignos, Bro Dan, maayong gabi. Maayong pagpaminaw. Ang Dios magpanalangin. Enjoy rin yung taning naong sa kalibutan mga kaigsunan kay ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon kanong magsubo kanunay. Bawal magsubo. Kaya nga naman, kita rin nagamagsakit sa atong kaugalingon. Munang enjoy lang. Yes, presensya ni Lord. Muna niingon yun ang Biblia mga kaigsunan. Pagkalipay mo, usbon ko, pagkalipay ka mo. Kay nindot manggod ay nato daghan manggod itang mabatunan kung naagyo tas kalipay. O niya ang makahatag natong kalipay mga kaigsunan, wag yoy lain ang presensya sa Dios. Mayong nga pakiguban ni Brother Danilo Riponte. Mayong gabi ini mo diya Pastor. Mayong gabi isa ninyo. Request kong kanta nga si Jesus maghari ka. Salamat Pastor. Gikan ni Momo Chris. Wagi laing labaw mga kaigsuonan ang ato ragyong Ginoo mga igsoon. Siya ragyong labaw sa tanan. Mayong gabi pag-usab ni Sister Waning Dignos request ko Pastor. Request ko Pastor balaang dugo Pastor. Okay. Balaang dugo. Salamat kayo. Si John Barolo maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi nga permi mi busog sa pulong sa Ginoo. Okay. O niya ingon sa God will bless you Pastor. Salamat kayo. Kumusta mo diha? Bro Barolo, kumusta mo diha? Ang Dios magpanalangin diha sa pinamungahan no? Pinamungahan.
Dalaygon ang Dios arita sa awit mga igsoon makalangit sa nga gi-request diri sa ato nga programa. Mayong gabi ni Lorenzo Ibanez, mabuti. Mayong gabi ninyo dihang Dios magpanalangin. Gikan ni Juna Salvador Villagantol, mayong gabi pastor watching from Lunoy, Baay City. Oy kusog day ang ato ang signal dias Lunoy. Kumusta mo diha? Salamat sa Ginoo nga padayon siyang nagpanalangin kaninyo. Manunubos sa tanan nakatawhan. Ang atong Ginoo mga kaigsoon manunubos gyud siya sa tanang katawhan. Kung kita nagsunod ni Jesus, dili puta musugot mga kaigsunan nga kita ray maluwas. Kinahanglan ang atong pamilya og tibuok natong mga kaila, kinahanglan maluwas usab sila sama nato mga igsoon. Una nga ang pamaagi aron maluwas sila, mahigmata sila, isira gyud ang pulong sa Ginoo ilabi na ang atong programa. Mayong pakiguban, mayong gabi ni Mark Artiagho Elsiwer. Mayong gabi pastor. Mga yun kong pasensya kay usay di gyud ko kabalong ubasa lamin nagperting lisurang basahon ang inyong mga ngalan. Bitaw. Ya tugani ra pud ko tawagi ra ko pastor inana pag-pronounce. Salamat jud ko sa Ginoo anak. Okay. Si Jenny Amumon Pun, maayong gabi pastor. Lisod kaayo maglipay nga mamatyan ka og anak sakit kaayo. Mao ba? Tinuod na dili gyud lalim. Ganay si Jesus mga kaigsonan kung imong lantaon. Samtang namatay si Lazaro, nihilak si Jesus. Pero si David mga kaigsunan nga namatyan og anak wala pa mamatay ang bata, iyang gibuhat ang tanan. Kumbaga kung naapay mga banggiitan nga mga doktor, mga espesyalistang mga doktor mga kaigsunan atong panahon na ihatong gipadoktoran. Pero kay wa man gyud say mahimo gawas lamang sa pagpaubos o pagpuasa nga sa Ginoo. Pila ka adlaw siyang nagantos mga kaigsunan, adlaw gabi nga naghigda si David og binubuan ang ihang ulo sa kanang abo nya. Grabe ang ihang kaguol tungod sa sitwasyon sa iyang anak. Apan sa dihang wa gyud mabuhi ang bata, namatay gyud ang bata. Ningkaon si David. Kay nga naman mga kaigsunan, tungod kay wala gyud tay mahimo kung kuhaon na ang atong mahal sa kinabuhi. Usa nga ato ra gyud nga hinumduman mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga kining atong kinabuhi inulaman. Mubati man tag kami nga mga kaigsuonan, pero maura ni hinumdumi ang imong anak pinangga na sa Ginoo. Pinangga na sa Ginoo. Inana ka pinangga ang Dios. Lamang kitang mga nabuhi, gusto pa nato silang ikauban. Pero kung gusto pag yun imong ikauban, ang pingi ang imong pagtuos Ginoo. Ang pingi ang imuhang pagsalig sa Ginoo. Ug ayaw gyud tuguti nga makasala ka. Kay sa panahon nga imong ning buhaton, hinumdumi ang inding anak magkita ra gyud mo ug ang imong anak kakikuha karon sa Ginoo. Kay ang imong anak kakikuha karon sa Ginoo, hinumdumi tuara na sa trono sa Ginoo. Kung ikaw dili gyud magpakasala ug lig-uno nimo ang imong pagtuo, pagsalig nimo sa pulong sa Ginoo, hinumdumi tuwa pug ka pauli niya. Unya kung adto ka pauli sa Ginoo, hinumdumi tu ang imong anak magkita ra gyud mo. Muna nga ang pingi bisag unsay imuhang kabugaton, tinuod na lisod kayo. Pero ako nagampo nga ipagaan sa Ginoo ang imong bation, niya lig-unon sa Ginoo ang imuhang pagtuo. Ni Jenny Amumon Pon, lig-unon sa Ginoo ang imuhang pagtuo pagsalig. May advice mo ni ayaw gyud tuguti nga magpakasala ka.
aron makita pagyapon nimo ang imong anak nga gikuha na karon sa Ginoo. Si Job, mga kaigsunan, grabe ito ang kasakitan ni Job. Kung imong lantawon, walay ni simpatiya niya, walay ning ligon niya, walay ning tambak niya, walay ning dasig niya. Si Job, mga kaigsunan, nawagtangan og mga hayupan, nawagtangan og mga tao, mga ulipon, o niya di pagani makahuman og report ang mga maong mo report sa nahitabo sa iyang mga karnero, mga kamelyo, mga baka, mga hayupan og mga tao na napoy kuang balita, mga kaigsuonan kus Ginoo. O niya ang iyang mga anak samtang nagsilibrar, mga kaigsuonan kus Ginoo, ang iyang mga anak ikuha nangamatay silang tanan. Apan kung imong lantawon, mga kaigsuonan, kung imong lantawon ta muli maligo mo simpatiya ang iyang asawa, pero wala mo simpatiya ang iyang asawa, nagpabugat hinuon sa kaguol nga gibati ni Job. Pero sa diha, mga kaigsuonan, nga walay ni simpatiya niya, iyang gilig-on ang iyang pagtunga dunay Dios. Ingon siya, ingon si Job, nataw akong hubo, mubalik ako sa yuta hubo. Pero wala siya maghiskot, anak, nga maghikog siya. Gidawat niya nga mao gyud ni kinabuhi sa tao. Dunay mauna, duna po'y maulahi. Mao bitaw nang ang sulat ni Apostol Pablo nagpasidaan nga natong mga buhi bitaw. Nagpasidaan siyang nagpahinumdum nga kinahanglan nga dili ta magkumpiyansa. Kay ang kamatayon dili magpili og edad. Dunay mga tao nga mamatay nga bata pa. Aduna gani matao nga aduna gani mamatay nga maupay pagkatao patay. Naapagi mamatay nga wala pagyud matao. Pero nindot, mga kaigsuonan, ang mga inana nga kinabuhi tungod kay wala sila makakita sa kalisod, wala sila makasinati sa kalisod sa kalibutan. Diretso sila sa bakan sa Dios. Mga putlik sila. Kanang inana nga mga sitwasyon pangidaron, unang akong advice day Jenny, salig sa Ginoo. O niya guniti ang iyang mga saad, ang pingi kanunay ang imong nadawat nga kaluwasan, ug ayaw gyud tuguti nga magpakasala ka. Kay paingon gyapon ka sa dapit nga tuang imong anak dihas presensya sa Ginoo. O niya i-enjoy ang imong kinabuhi sa mga saad sa Ginoo, nga dili kaniya biyaan, dili kaniya talikdan, dili kaniya kalimtan. Si Mark Arteajo, watching here in Calatrava, Negros. O pasensya, mga kaigsuonan, atong signal hinay ang atong signal, mga kaigsuonan, tungod ni sa ato ang lugar diri, mga kaigsuonan, nga medyo kuan kanang naglain ang panahon diri sa ato ang kuan dapit diri sa Cebu, mga kaigsuonan. Okay, akong pangitaon diri, ikaw na by wisdom mao ba ni kung nining tanawon, mga kaigsuonan, murag dili ni mao ako sang pangitaon, ha, pangitaon sa nako ning imuha nga ako andiri, pero murag record ra man guning na diri, ikaw by wisdom pangitaon ako ning kanang ihang yung recording na okay mao ni masig mao na ni. Okay, unya padayon natong i-share ang ato nga programa, labi na sa ato karong hisgutan nga perting nindota, mga kaigsuonan, unsaon aron dili mapunta sa kamatayon kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Maghulat ko sa kitakang panahon, dili lang magdali, kay ang Diyos ang mupili sa hiniguma na para kanimo.
Andam sa muhatag sa gitimuha. Si Marie Obligacion Lungas, mayong gabi Pastor, watching from Zamboanga, Sibugay. Nindot kayo imong mga minsay Pastor. God bless. God bless ang Dios magpanalangin. Ni Josepino Paran, maayong gabi Pastor G, og sa tanang kaigsunan diha sa atong buhing Dios. Salamat sa Ginoo. Bro Josepino, kumusta? Ang Dios magpanalangin nimo diha. Musapaw-sapaw ra ko sa inyong request ha, para mabasa ra gyud nako inyong mga comment. Kay karong sunod nga oras tak na sa ato nga panag-uban. Mga kaigsuonan, musunod dayon ta sa paghisgot sa pulong sa Ginoo. Si Mark Antaho, pareho tag kahimtang igsuon. Ayaw kabalaka ang Ginoo magauban kanato. Kanunay og iyang kadaugan o kaayuhan sa atong kinabuhi. Labi na gyud sa spiritual na pagpangabuhi. Okay. Si PSGM Sirapiloy, okay, nakiguban diri. Si Jenny Amomonpon, kabalo ka Pastor. Okay, lain gyud diri ang lugar no. Tungod sa mga chat at text diri sa kuan nagpahibalo ang sa may nagpahibalo diri. Ingon si Jenny Amomonpon, kabalo ka Pastor. Buhi pa si Dodong. Dodong nako, ni ana siya nako. Ma, gusto ko aning dako nako. Inig dako nako magpastor ko. Ano gikuha niya dayon nga size pa iyang edad. Ang tanan day Jenny pwede na tong ipangutana sa Ginoo, pero usa ra gyoy tubag sa Ginoo nga ang tanan dunay kinutuban. Pero ang nakanindot sa kinabuhi sa imong anak, sigurado siya sa kinabuhing way katapusan. Sa iyang pagkabata, mga igsuon ko sa Ginoo day Jenny, labaw pa siya sa iyang gitinguhang pastor. At amasayon, nangaliw po siya kanunay, alang nimo. Hinumdumi, kitang mga buhi, usahay, baliktad kaayo ang naa sa kalibutan. Sugin lang tamo mga kaigsunan, baliktad kaayo ang ubang mga teaching ba. Ang ubang mga teaching mo ingon nga, kitang mga buhi mao'y mo ampo sa mga patay. Kay dili na sila ka sulti, dili na kuno sila makahimo. Mo nang aron maluwas sila, kita kuno'y magampo para nila. Pero unsa may gisugilon sa Biblia? Dunay sambingay nga gipakita si Jesus. Si Lazaro ug ang dato. Pareho silang nangamatay. Apan ang nakanindot, si Lazaro gidala sa sabakan ni Abraham. Ang usa ka dato didto sa impierno. Unya nagampo siya. Unya nihangyo siya kung mahimo padad-i silang magwawali. Katong 5 nako ka mga igsuon nga naa sa kalibutan kay di ko gusto Abraham nga makapunta nga kung 5 ka mga igsuon sa akong nahimutangan. Diha gipakita ba kitang mga buhi wa ta masayod sa kahimtang sa mga nangamatay. Pero kung imong lantaon, physically patay sila, tuas sila lumnganan, pero ang ilang kalag o ang ilang espiritu tuas Ginoo. Labi na sa pangidaron sa imo pastor, ang usa ka pastor kung dili patay ang iyahang tibuok kanang kinaiya, tawhanong kinaiya. Aron magpabilin siyang epektibong pastor at ubangan sa Dios, kinahanglan ang iyahang tawhanong kinaiya. Mga iragay ko pasensya mga kaigsuonan, putol-putol gyud ang atong signal tugod ni sa klima diri sa ato ang nahimot. Unya ako ra gyud mga pagdasig day Jenny, ibutang sa imong kasing-kasing ug sa imong nahuna, patuuha ang imong kaugalingon, ang imong anak naa sa Ginoo. Unya akong advice, ampingi ang imong kinabuhi nga di gyud ka magpakasala aron magkita o mag-uban gyapon mo sa panahon nga kita kuhaon na usab sa Ginoo. Okay, arita sa kay saya-saya mga kaigsuonan. Awit magalangit kay saya-saya.
Si Josepino Paran, replay lang ko pastor kung dili ko abot inig balik na ko practice pami para ugma. Okay, share lang, share. Onya naman to'y request, asa man to'y request. Si request si Sister Waning. Asa man to'y request. Ibalik ko no tong imong request diri Sister Waning. Kanang dili man gud nako maapsan kay kuan man siya. Kanang gadagan ang mga comment, petindagahan ang dagahang comment mga kaigsunan dili nako maapsan. Ibalik ko no request. Pasensya na gyud, pasensya. Si Maricel Hendrickson, salamat sa Ginoo sa mga pulong karon. Atong igsoon nga nanukad sa Sweden. Good afternoon diha sa ato ang igsoon diha sa Sweden. Si Milona Gonzaga, good evening Pastor, watching from Escalante City. Good evening sa atong mga kaigsuonan des Escalante. Kumusta mo diha? Medyo may pagkahilunggan na diha ang Escalante. Ga-travel ko mga kaigsuonan sa una, gikan ko sa Bais, paingon kog Manapla. Kay doon ako'y tambungang kasal. Unya agi kog Escalante, ingon ko nga asa man ning paingon sa paingon og Manapla. Giduol ko duha ka babae. Giduol ko niya isa ano man hiling mo daw ana masiguro to ingkong ato sa wanto kog Manapla asa agi sa ano hindi daw sila makaintindi. Hindi po ko kay kabalogon mo ilonggo so ako na lang kitag-alog saan yung papuntang Manapla. Isa, diretso lang, diretso. Kumusta mo diya sa Escalante? Ang Diyos magpanalangin. Si Vinicel Lecto Calixtro, watching from Palomolok, South Cotabato. Wow, good evening ninyo diya. Kumusta mo? Ang Diyos magpanalangin. Ayaw mo kalimot mga kaigsunan, alas 8, happy alas 8 na gyud. Ako na lang nga tiwason og basa, basing maapsan pa. Si Sister Alda Vigkas, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanang viewers dalaygo ng Ginoo kay naka-view na jud ko nag-live sa imuhang gidalang ministry. Salamat sa Ginoo. Sister Alda, ang Dios magpanalangin kanimo. Nakita sa Dios ang tanan nga imong gihimo. Gibuhat ilabi na sa buluhaton sa Ginoo. Si Dudley Pedro Rins, maayong gabi Pastor. Magabi isad ninyo diha. God bless, God bless. Be-share lang yun sa ato ang live. Ang Diyos magpanalangin. Si Tutiyo, good evening Pastor. Salamat makadungog sa mga minsay sa Dios gikan ni Tito Patok dire sa Surigao. Kumusta mo diha Surigao? Ang Diyos magpanalangin kaninyo. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Pastor Kim Ryan Makasaol. Pastor, good evening. Ang Diyos magpanalangin. Matod pa ni Pastor Kim Ryan Makasaol, live tune live na ka sa Shine FM 96.9 o 95.6 masiguro ni. Okay. Salamat kaayo. Ni Sister Waning balaang dugo. Okay, ako asaning tagaan ay pagtagad balaang dugo. Balaang dugo. Ako asaning tagaan og pagtagad ha. Kini nga awit mga kaigsuonan balaang dugo nga gi-request atong igsuon nga nano ka diha sa Lower South Hills sa Cebu City. Mark Antaho Elsewhere de ay usahay di ko kabol mabasa. Request ko Pastor ikaw ang dalan. Ako rang andamon diri ha kay alas 8 na. Si Carl Ann, pa-shout out ni Mark Binsin, modelo, Pastor. Wow, modelo. Nindot kay ngalan, modelo. Ingon si Bibian, maayong gabi Pastor sa Bohol ni. Good evening diha sa Bohol. Si Patrick Divelia Alcala, maayong gabi Pastor, maayong gabi and God bless kaninyong tanan.
mabayran ang kaayo mo, O Dios. Dili tugnan ang pagkabalaan mo, dili mabalhin ang gugma mo. Ang pangandoy ko ikaw, Jesus. Dili mabayran ang kaayo mo. Ayaw kalimot mga kaigsunan sa pag-share ni ining ato ang live karon. Kay nindot kayo ang mga pulong, mga mensahe sa Ginoo. Magtudlog, magpahinumdong, magpahimangno siya. Aron dili gayud ta mapuntas kamatayon, hinuon makabaton og kinabuhing dayon. Unsaon aron dili mapuntas sa kamatayon kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Mao ni ato karong tagaan og pagtagad, ug ako nagtuo mga kaigsunan ang Dios magpanalangin kanimo. Giwalang salako tungod sa gugma mo, pangandoy ko ikaw, pangandoy. Nindot kayo mga kaigsunan ang mensahe sa awit. Giwagtang ang sala nato. Unya sa dihang giwagtang ang atong sala, wa nay lain nga nakita o gipakita sa mensahe. Sa panahon nga mawagtang manggod ang atong sala mga kaigsunan, wa tay laing panganduyon kundi ang presensya sa Dios. Mayong gabi ni Pastor Ryan Taga, mayong gabi Pastor, og sa tanang Kristohanon request kog katapusang dihog. Si Rosalyn Narciso Batubalani. Good evening Pastor, may gabi isa ninyo diha. Good evening. O niya, pakishare lang yun sa ato ang mga kaigsuonan. Ilabi na yun sa imong mga higalag, kaila mga kaigsuonan aron makadungog usab sila sa pulong sa Ginoo nga imong madunggan karon. Si Maricel Hendrickson, excited nako Pastor, makapaminaw. Work pa ko unya, gabi diri nindot kaayo mo adto sa work na makapaminaw sa pulong sa Ginoo. Tinuod na, amen. Gaan ang pagbati, gaan gyud ang kasing-kasing bitaw unya. Kanang puno kas kalipay, puno kas kalinaw mga kaigsuonan, kanang makadungog ka sa pulong sa Ginoo. Ngano man, tungod kay diha sa pulong sa Dios, lig-unon ang imong pagtuo. Sa dihang malig-on ang imong pagtuo, hinumdumi, malig-on usab ang imong paglaom. Unya sa dihang malig-on ang imong pagtuo, malig-on ang imong paglaom mga kaigsuonan. Ang imong gugma ngadto kaniya mga kaigsuonan, mas mudako, mas muhabog, mas mulapad, mas mulaom ang imong paghigugma sa Dios. Ang imong nauna kanunay naa kanunay sa Dios. Si Dimple Scarstin Milagroso Lidisma Gilis Isbinson, salamat kaayo. Si Gili Isbinson, good evening Pastor, hallelujah, praise the Lord, amen. Akong tagaan pagtimbaya mga kaigsuonan ang atong mga kaigsuonan nga naa sa Negros, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Mualboal ug sa Badjan, mga pinangga nga mga listener sa Shiny FM. Ang Dios magpanalangin, ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Gihulngan City, atong mga kaigsuonan diha sa Kansumandig. Good evening og salamat kayo sa inyong pagiguban. Ilabi na sa atong mga kaigsuonan des Plagatasanon, sa Bandolinaw, sa Linantoyan, sa Banwagi og sa Hinakpan, uban pang mga lugar mga kaigsuonan nga kutob sa maabtan sa signal sa Shine FM. Unya ato pong padayon sa pagpray mga kaigsuonan ang ato ang Shine FM pinanguluhan ni Pastor Kim Ryan Makasaol nga magpadayon ang Dios sa pagpamuhat niini mga kaigsuonan
kaigsunan o kita gamiton aron ang signal magpadayon mas mutaas, mas mulapad mga kaigsunan. Ug usas mga pamaagi aron magpadayon mga kaigsunan kabalo mo unsa kanang pulong pagtinabangay. Mao gyud na gihulat sa Dios mga kaigsunan kanang pulong pagtinabangay. Ang pulong pagtinabangay mga kaigsunan dili na sa usa lang kaagi. Ang pagtinabangay vice versa mga kaigsunan. Ikaw gitudloan ka sa pulong sa Dios, gipahinumduman ka sa pulong sa Dios, at the same time ikaw sad gihulat sa Dios nga motabang. Mao na nga ang sign FM mga kaigsunan magpadayon kini sa lihok ug sa pamaagi sa Ginoo, dili pamaagi sa tao. Si Joljim Pansyo, LC Y Bakang, okay, maayo nga pakiguban. Anastasia Bakaling, amen. Okay, salamat kayo sa inyo nga pag-share, no? Dalaygon ang Dios magpanalangin. Si Don Ediver, ang Dios magpanalangin kaninyo. Okay, ako saning tagaan og pagtagad gyud, ikaw ang dalan. Atong oras alas 8:11. Human aning ikaw ang dalan, ato na ning basahon ang pulong sa Ginoo. Kipangandoy ko ang gingharian mo. Sa atong pagpuyos kalibutan mga kaigsunan, ang atong pangandoyon ang gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios walay buling, walay kunot, mansa, bisan unsang hugaw dili nimo makitaan dito. Ang gingharian sa Dios puno sa pagkabalaan, puno sa pagkamatarong. O hinungdan na samtang paingon pa lang ta dito, kita giandam kanunay sa Dios o gipahinumduman na kinahanglan magkinabuhitang balaan o pagkinabuhing matarong. Kay mao kini magdala natong kasiguruhan aron ang atong mga pangandoy nga makasulutas gingharian sa Dios, dili ug dili kita pakyason. Sa atong pagpuyo ning naong sa kalibutan mga kaigsunan, kinahanglan ang atong pangandoyon mao nga makapuyo tas ihang gingharian. Gingharian mga kaigsunan nga way katapusan, diin mabati nato kanunay ang iyang presensya. Ang presensya nga maghatag og kalinaw ug kalipay nga mao'y gipangita sa matag tawo sa kalibutan. Kabalo mabo mga kaigsunan, lisod kayong pangitaon ang kalipay. Tungod sa kalisod diini mga kaigsunan, dagahan nga mobayad og mahal. Kabalo mo kanang pagpakatawa, kanang mga joker diha sa entablado, mahal kay na sila bayad. Munay mga talent mga kaigsunan nga lisod kaayong pangitaon. Kay maunay maka-divert sa mga taong naas kaguol, sa mga tao nga naas kasakitan, kabugaton. Pero kabalo ba mo mga kaigsunan, ang tinuod nga kalipay nga dili gayud nimo bayran, dili nimo kinahanglan bayran, ni dili nimo ka kinahanglan panghaguan, kanang muduol ra kan ni Lord. Lord, ni akos kagulanan, ni akos kasubo, na akos kasakitan, ipabati sa makausa ang imong presensya, ang imong gugma. Igsuon ko sa Ginoo, kung mabati na nimo ang iyang presensya, ang mga problema, ang mga balatian, kasakit uman pa, dili na nimo mabatyagan pa. Mabitaw na ni si David mga kaigsuonan about sa mga kasakit nga atong nasinatian karon. Wala magpasabot ka ng atong nasinatian nga kasakitan, kita ray nakasinati ni ana. Kung imong lantawon ang gisulat ni Jesus, daghan pang labaw pa nga nakasinati sa atong nasinatian. Pero usas mga pamaagi nga imong makitaan sa Biblia, aron ang atong mga kagulanan, kasakitan, atong malimtan, maurag yun ang paduol sa presensya ni Lord. Kaya diha sa presensya sa Dios mga kaigsunan, mabati nimo ang tinuod nga kalipay, mabati ug maangkon nimo ang tinuod nga katagbawan.
mao nang ampingan nato nga dili ta makasala. Di ta magpakasala. Kay kung magpakasala manggod ta, dili og dili usab nato mabati ang iyang presensya. Nya usas mga pamaagi aron dili ta makasala mao ni atong hisgutan karon. Kay mao ni usas magdala sa atong kinabuhi sa ato karong programa. Wow. Dalayon ang Dios nga panalangin kanatong tanan. Hinumdumi mga kaigsunan nga dili gid ta mabuhi kun wala si Jesus. Ingon si Jesus, dili wala kamoy mahimo kun wala ako. Tinuod, wa tay mahimo kun wala si Jesus. Nganong naatay kalipay, bisan kung naatay nga problema, nganong naatay paglaom, kalipay mga kaigsunan bisan kung naatas kasakit, tungod kay naa si Jesus sa atong kasing-kasing. Ang ebidensya mga kaigsunan nga naa si Jesus sa atong kasing-kasing, nagpabilin ang iyang mga saad karon. Nga kita dili niya kalimtan ug dili niya biyaan. Usa ka pamaagi mga kaigsunan, imurang ipataas ang imong kamot. Lord, ini ako. I'm surrender. Musurrender ko nimo. Dili na nako kaya. Apa nang tinuod mga kaigsunan, sakto man yun ang wala gyud tay kaya. Wala man gyud tay kaya. Unsa may kaya nga naa nato tungod na tabang sa Ginoo. Wala man gyud tay kaya. Wa man gyud tay mahimo. Unsa may atong nahimo na amang kas posisyon, na amang kas trabaho, unsa may imong abilidad nga naa nimo karon tungod nas Ginoo. Tungod man nas Ginoo. Wala tay mahimo kun wala siya. Mayong gabi, mayong nga paki. Okay, salamat sa awit mga kaigsunan. Mangayo ra gyud kog pasensya mga igsuon tungod kay atong signal diri hina igyod tungod sa sitwasyon diri sa atong lugar nga dunay low pressure siguro sa Mindanao dapit. Kay dunay nitawag nako nga pastor nga listener sad og viewers nato sa atong programa. Ingon siya dito silang lugar dito sa Bukidnon, kusog gyud kuno og dili gyud kuno maayo ang panahon. Unya tibuok adlaw gyud gaulan-ulan samtang nagbayanihan may kaganina dito sa Lower South Hills. Usas ato ang kauban sa worship team na ay balay nga gigama. Unya kita manggod mga kaigsunan nga nakabalo og nakadungog sa pamaagis Ginoo kanang pagtinabangay. Dili manggod na pwede nga igo ratas musulti. Dili mo guna pwede nga igo ratas pagtuon, pagkaton. Kung dili ato ng buhaton. Mahinungdan nga tibuok adlaw may mga kaigsunan tuad dito sa Lower South Hills kuyog ni Pastor Joey. Uban sa ato mga kaigsunan nga mi appeal mga kaigsunan sa bayanihan. Dito may mga kaigsunan nagpail may halublak, nagkalot mi siyuta dayong amo nang giplastada ang iyang bahay nga maoy tukuranan. Inana ang amo ang gihimo kaganina. Nya kabalo ba mo mga kaigsunan? Kung maunay makita sa Dios sa atong kinabuhi mga kaigsunan, wow, malipay si Lord. Malipay gyud ang Dios mga kaigsunan. Dako kayong kalipay nas Ginoo mga kaigsunan nga iyang makita niya makita tas Ginoo nga nagtinabangay. Kay ang pulong pagtinabangay usa na kabuhing ebidensya nga ikaw nahiusa ni Kristo. Ato ta sa pamalandong sa pulong sa Dios mga kaigsunan, kining ato karong hisgutan dako kayo ni ikatabang sa ato ang pagpuyo ning naong sa kalibutan samtang naghulata sa saad sa Ginoo nga siya mobalik. Ang rason nga nung mobalik si Jesus mga kaigsunan walay lain aron pagkuha sa tao nga nagmatinud-anon, aron pagkuha sa mga taong wala gyud magpakasala kundili nagkinabuhing matarong. Walay lain ikaw na hinumdumi igsuon ko sa Ginoo, barugan nato, tuuhan nato, patuuhon gyud nato atong kaugalingon. Kung dili kaya Lord tagay kog pagtuo nga ang ako ang kaugalingon mo tuog yun nga duna gyoy kinabuhing dayon. O kining kinabuhing dayon mga kaigsunan, dunay process before nini mo makabot. Dunay process. Ang Biblia mga kaigsunan maoy
bugtong instrumento ni giban nga magsugilon ka nato unsaon pagpaniguro sa kinabuhing dayon. Wa nay laing rason gyud nga nung mobalik si Jesus sa ikaduhang higayon aron pagkuha nimo, aron ikaw lalinon. Ang nakanindot mga kaigsunan, kung ikaw maapsan sa pagbalik ni Jesus, ako maapsan ko sa pagbalik ni Jesus nga nagwali, nga nagsangyaw, nga nagtabang, nagtudlo, nagpahinumdom, nagligon, nagmaymay. Dili kay ako lamang, kung dili kita usab. Kaninduta mga kaigsunan, nga maabtan ta sa atong Ginoo, nga nagbuhatas ihang kabuton. Excited ka ita. Siguro nindot kaayo tang muhalog niya. Lord, salamat. Wala na siguro pa'y, wala na'y makatupong pang kalipay nga imong nasinatian sa imong kinabuhis kalibutan kung imo na unyang ikauban ang Ginoo nga mao'y nagluwas kanimo. Mauna nga aron makasiguro ta mga kaigsunan nga sa ato ang mga sakripisyo, sa atong pagsimba, sa atong pagtuo, dili biya sayon kining ato ang desisyon. Yes, desisyon nato ni. Hinumdumi, tanang tao gitawag, pero pipila lang ang gipili. Sa dihang gipili ta, dili ang tao ang nagpili, kun dili siya. Si Jesus miingon, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Aron manglakaw, ug mamunga, ug bunga nga mulungtad. Bunga nga wa na'y katapusan mga igsoon ko sa Ginoo. Sa panahon nga ampingan nimo ang imong kinabuhi, dili ug dili gyud nimo tugutan nga magpakasala ka. Hinumdumi, katong mga taong nangamatay nga naa kang Kristo, imo nang mahimamat. Katong mga bata nga nangamatay silang wa sila'y kalibutan, unsay kinabuhi sa kalibutan, imo to silang mahimamat. Muna nga igsuon, kining atong hisgutan karon, kining pulong nga moabot sa imong kasing-kasing, kining pulong mensahe nga moabot karon sa imuhang igdudungog nga motisok sa imong kasing-kasing, mao nay mo dasig nimo, mao nay mo hupay nimo, mao nay mo hatag nimo paglaom aron kamo padayon sa pagduol sa Ginoo. Ang atong hisgutan mga igsuon, usa kini ka pangutana nga nag-ingon, unsaon aron dili mapunta sa kamatayon, kun dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kining kamatayon nga gihisgutan dinhi, mao ni gitawag katapusang kamatayon. Nindot kayo mga kaigsuonan ang ipakita sa Biblia bitaw nga dapat nimong makita mao ni. Ang makabaton sa kinabuhing dayon, kung sa panahon nga ikaw naakas Ginoo hangtod nga mobalik si Jesus, inani ni, kaduha ka matao, kausa ka mamatay. Pero ang wala sa Ginoo, kausa siya matao, kaduha siya mamatay. Unya, banhawon silang tanan, ang kaduha matao, kausa mamatay, ang kausa matao o kaduha mamatay, pareho silang banhawon. Matod pa sa Juan Kapitulo 5, 29. Nga ang tanang mga tao nga nangamatay, nga tuas sa lubnganan, banhawon to silang tanan. Katong maayog binuhatan, lalinon, dito sa gingharian. Gantihan. Pero katong dautag binuhatan, banhawon, apan dadon, dito sa ikaduhang kamatayon, nga wa na'y katapusan. Muna nga, dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga magapanulti ka nato. Gidala ko sa Ginoo mga kaigsuonan sa usa ka sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma Kapitulo 6. O kini mao na ni kasagaran nga
gihimong pamaagi aron ang tao makasabot. Gihimo ni sa mga kanabitang moadto ka sa mga bukid, moadto ka syudad, pag-evangelize sa mga tao. Kining Roma kapitulo 6 bersikulo 12 hangtod sa bersikulo 23. Mga ulipon sa pagkamatarong. Kanang moingon ganing mga ulipon, wala na kagawasan dapat. Dili na na bitaw magreklamo. Siyempre ang ulipon lahi sa gitawag ang slave lahi sa gitawag servant. Kanang slave dili na siya mo'y nagbuot sa iyang kaugalingon kundi ang iyan ng agalon. Kita wala na ta maulipon ni bisan kinsa nga tao. Wala na ta maulipon ni bisan kinsa nga binuhas sa kalibutan. Kay kita naulipon na ta sa pagkamatarong. Dinhi ko gidala ni Lord mga kaigsunan samtang nagampo ko, Lord, unsa may mensahe aron ang tao dili mapuntas kamatayon, kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kanang kasiguruhan, Lord, ang among gikinahanglan nga among masabtan sa among pagpuyos kalibutan. Samtang nagampo ko, gidala ko sa Ginoo diha sa libro sa Roma kapitulo 6 bersikulo 12. Ako ning basahon mga kaigsunan. Unya kung damoy Biblia sama sa akong gigunitan, binisaya mag-in-English, basta kay nasabtan nimo. Importante nakasabot ka. Ayaw basaha ang Biblia nga imo pang sabton. Kinahanglan makasabot ka. The word makasabot ka, samtang nagbasa ka, ang gipasabot sa Ginoo nga naas imong gibasa, ning tuog mindawat ka. Matod pa mga kaigsunan sa sugod ko 15, diretso lang ko 15. Karon unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundi ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayon. Maunay gipamulong ni Pablo. Karon unsa man magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod kundi ilalom na sa grasya sa Dios? Dili gayon. Bersikulo 16. Nasayra ninyo nga kun tinumanon kamo nga magpaulipon ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kung magpaulipon kamo sa sala, ulipon kamo sa sala. Og mo resulta kini sa kamatayon. Kung magmatinumanon kamo sa Dios, mo resulta kini sa inyong pagkamatarong. Wow, atong pagpakan si Lord mga igsoon. Indot kayo mga kaigsuonan. Kung ikaw ug ako magmatinumanon ragyud ta sa Dios, kumbaga ang Dios ragyud tanan. Lord, ikaw ragyud ako ang sundon, wanay lain pa. Ikaw ragyud. Sa panahon nga maunay atong barugan og atong paningkamutan samtang nagpuyutas kalibutan, ang resulta ni ini pagkamatarong. Pagkamatarong. Ingon dayon diri sa 17, apan salamat sa Dios kay bisan og kaniadto na ulipon kamo sa sala, karon sa kinasingkasing nagmatinumanon kamo sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Wow. Nindot og klaro kayo ang mensahe ni Lord. Unsay mga pamaagi aron makasiguro ta nga naatas pagkamatinumanon sa Dios? Kana di ay pagkamatinumanon dihas mga pagtulunan nga atong nadawat. Unsa may nadawat nga mga pagtulunan sa imong pagkakristohanon karon? Ang mga pagtulunan nga nadawat nato mga kaigsunan sa atong pagkakristohanon,
wa nay lain ang mga pagtulunan nga gibilin ni Jesus dihas pala ang kasulatan. Pagtulunan may tungod sa kasuko, pagtulunan may tungod sa balaod, pagtulunan may tungod sa panapaw, pagtulunan may tungod sa panagbulag, pagampo, paghatag. Pagtulunan mga kaigsunan nga angay natong tipigan o kinabuhi samtang doon na pa'y panahon. Kay mao kini makahatag nato, mao ni maghatag budala nato sa pagkamatarong atubangan sa Dios. Wow. Ingon dayon siya mga kaigsuonan, 18 ingon siya, giluwas kamo gikan sa sala og nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Ikaw og ako mga kaigsuonan, ulipon na sa pagkamatarong. Tungod sa inyong tawhanong kahuyang, gigamit ko ang yanong mga pulong. Kon kaniadto gigamit ninyo ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga malaway ug dautan. Karon gamitan na ang inyong kaugalingon alang sa mga buhat nga matarong ug balaan nga katuyuan. Kanang miong gani kang katuyuan, kana bitawng padulngan, sangputan sa unsa may imong gipaningkamutan. Dapat ang imuhang gipaningkamutan mga kaigsunan dili na mo resulta sa panag-away, panaglalis, panagdingkil, panagbahin-bahin. Kung naningkamot ka, siguruha nga mo resulta na sa pagkabalaan o pagkamatarong alang sa tanan. Ingon dayon siya mga kaigsunan, kaniadto sa ulipon pa kamo sa sala, dili kamo ulipon sa pagkamatarong. Diha giklaro mga kaigsunan nga ang tao dili gid pwede nga magduha-duha. Kanang pwede ulipon sa matarong, pwede pod ulipon sa sala. Di gyud na mahitabo mga kaigsunan. Ayaw gyud og tuo anang mga teaching, mga pagtulunan ni Satanas nga moingon nga tawo ra man gud ko pastor makasala. Teaching na ni Satanas. Mga pagtulunan na nga dili gikan sa Dios. Kay ang mga pagtulunan gikan sa Dios mga kaigsunan, ingon gyud si Jesus sa Mateo kapitulo 5:48, paghingpit kamo, pagmahingpit kamo, kay ang inyong amahan nga tuwa sa langit, be perfect. Mo nay teaching sa atong Ginoo. Pero teaching ni Satanas, makasala ra gyud ka kay tao ka. Maubitaw na nga ayaw pagkinabuhing tawhanon, pagkinabuhinong espirituhanon. Unsaon ang imong una-una ayaw gamita sa paghuna-una sa mga tawhanon o mga butang kalibutanon. Kay kining tanan mawagdang, mahilis, sunugon, laglagon. Pero ang mga butang espirituhanon musangpot sa kalinaw kinabuhing dayon. Kung imong basahon anas 8 ang paghuna-una sa mga espirituhanong butang musangpot sa kalinaw ug kinabuhi mga igsoon. Ako ning ipadayon ang 21. ug unsa may kaayuhan nga naani ninyo sa inyong pagbuhat sa mga butang nga karon gikaulaw na ninyo, kamatayon ra gayud ang sangputan. Tama katong atong pagkabagulbulan, pagkareklamador, katong kanunay nagtagbaw siyang kaugalingon dihas kahilayan, wala may laing naani kamatayon. Pero dili diha mamatay, moagi pagkag problema, moagi pagkag balatian, moagi pagkag grabe nga mga katalagman nga dili nimo masabtan, nga usahay mo ingon na lang kakuhaan na lang ko Lord. Pero dili na maoy angay maangkon sa tao kay mahal kay tas Ginoo. Mahinungdan mga kaigsunan gipahinumduman ta o gipakita ta. Hinay gyud akong signal dire mga kaigsunan, magwawa gyud. Nya ako ning gibasa. Munang mo inaigwa sa signal mohonong sad ko diri istorya.
Nya ingon diri ako ning basahog tiwas. 22 apan karon naluwas na kamo gikan sa sala og nag-alagad na sa Dios. Ang balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan nga mosangput sa kinabuhing walay katapusan. 23 kay ang bayad sa pagpakasala mao ang kamatayon, apan ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga naa kang Kristo Hesus nga atong Ginoo. Igsuon ato ning ihangad sa Ginoo. Wala tay mahimo kun wala siya. Kining pulong nga ato karong hisgutan gikan ni Ginoo. Atong ihangad ni Ginoo, ako kamong gihangyo sa pag-ampo uban kanako. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Dios nga mao'y nag-umol ug nagbuhat kanamo. Dios nga mao'y nagluwas sa among kinabuhi gikan sa sala. Amahan, salamat sa dako nimong gugma nga imong gipaabot gipasinati kanamo. Na nimong gibuhat kami ng bag-og nakailag kanimo. Ug padayon namong gisalig diha kanimo among kinabuhi. Ug padayon namong gipangayo o Dios ang tinuod nga kausabag kabag-uhan nga makita diha sa among kinabuhi, sa kinabuhing balaan diha sa imong atubangan, amahan. Amo kang gipasalamatan, ipasidunggan, mga pagday, pagpasalamat, kadungganan, alang lamang kanimo, amahan, sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Dinhi mga kaigsonan sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Roma 6:22-23. Diha nimo makit-an ang pamaagi kung unsaon aron dili mapunta tas kamatayon, hinuon makabaton ta sa kinabuhing dayon. Diha gi siguro og giklaro sa Biblia mga igsoon nga kung ang tao magpakasala, the word magpakasala mga kaigsuonan, tao siya nga nasayod na sa kamatuoran sa manimo. Tao siya nga nasayod na sa tinuod nga angay ug dapat niyang buhaton. Tao nga nasayod unsay maayo. Maunay mga tao nga nagpakasala or pagpakasala. Tao nga nasayod unsay maayo niyang buhaton apan wala niya buhata. Ingon sa Santiago, ang tao nga nasayod unsay maayo apan wala siya magbuhat nakasala. Ang tao nga nakasala dili gikan sa Dios ug dili iya sa Dios kun dili iya sa yawa. Pero gikan hinumdumi gihawas o gikuha ta sa sala aron dili kita makadawat sa kamatayon. Aron makasiguro ta nga dili gyud kamatayon ang atong padulngan o paingnan, gibilinan ta sa Dios og buhing pagtulunan nga mao'y mugiya kanato aron ang atong padulngan kinabuhing way katapusan mga igsoon kos Ginoo. Diha gipakita diha sa bersikulo 23 mga igsoon, aron dili gayud ta paingon sa kamatayon, aron makasiguro gyud ta nga dili ta punta sa kamatayon, ug makasiguro ta nga paingon dayta sa kinabuhing dayon, dili ug dili gayud nato tugutan nga magpakasala ta. Ang pulong pagpakasala, dako kayo nagkalahian sa pulong nakasala. Kay ang pulong pagpakasala mga kaigsuonan, giklaro sa Biblia nga paingon gyud siya sa kamatayon. Pero ang taong nakasala, hinumdumi dunay Hesus nga mulaban. Kay lahi ang pulong nagpagpakasala, lahi ang pulong nakasala. Ang taong nakasala naningkamot nangalagad sa Dios, naningkamot siya sa pag-alagad sa Dios, sa pagsunod sa mga mensahe sa Dios, apan dunay mga panahon nga wa sa kabantay nakasala dahil siya. Sa panahon nga siya mo atubang sa Ginoo,
ladlaran o hikyaran sa libro sa binuhatan. Og dito makitaan, oy, nakasala man ka diri. Si Jesus maoy imuhang abogado. Kung imong lantawon mga kaigsunan ang unang Juan Kapitulo 2 versikulo 1. Diha sa Kapitulo 2 versikulo 1. Mga anak, gisulatan ko kamo niini aron dili na kamo magpakasala. Apan kun may makasala, may manlalaban kita nga si Jesucristo ang matarong siya maoy mga tubang samahan. Pero hinumdumi mga kaigsunan, dako kay nagkalahian. Naaman tay mga profesional, naaman tay mga maestra diring naminaw. Dalaygon ang Dios. Mayong gabiin ninyo, ma'am. Sir, mayong gabiin ninyo. Lahi yun kay ng pulong magpakasala or pagpakasala. Mga tao na silang mga makasasala. Nasayod, unsay maayo, apan wala nila buhata. Ang dautan hinuon, ang gikasilagan hinuon sa Dios mo ilang gihimo. Kinsa may mulaban nila? Dili ug dili mulaban si Jesus. Bisan pa kung nakaayo silang masakiton sa ngalan ni Jesus. Bisan pa kung naghimo silang milagro sa ngalan ni Jesus. Bisan pa kung nagpagawa silang demonyo, bisan pag naghingilin sila ni Satanas sa ngalan ni Jesus, apan nagpadayon sila pagbuhat og sala, dili mo dapig si Jesus. Kinigi klaro sa Biblia, dili pagtulunan sa karatula ni bisan unsang doktrina sa kalibutan, kundili pagtulunan o gisulat diha sa balaang kasulatan nga ang taong magpakasala or pagpakasala mo ani og paingon gyud siya sa kamatayon. Unang ayaw gyud tuguti nga magpakasala ka. Sa imong pagpangalagan sa Dios, giklaro igsuon ko sa Ginoo, makasala ka. Kanang nalapas ba ka, nalimtan nimo, uy, naabaday ko'y saad pero wala na ako mabuhat. Lord, pasaylo ako. Dawaton ka. Pero kung nasayod ka nga sala na, imong gituyuan, nya miingon ka, Lord, pasaylo ako. Ako yung nabuhat. Dili nimo malimbungan si Lord. Kung imong patuohon nga malimbungan ra nimo ang imong kaugalingon, pero si Lord dili nimo siya mailan. Unang ayaw tuguti mga kaigsunan nga sa imuhang pag-ila o pagtuo nga Kristohanon, magtutuo og sundalo kas Ginoo, magpakasala ka niya. Ang ulipon sa pagkamatarong dili na ulipon sa sala, ug wala na gyud sa tuguti ni taga-iglisensya nga magpakasala. Pero pastor, hinumdumi, Pastor Gideon, hinumdumi, dangog ang kalibutan. Yes, dangog ang kalibutan. Pero kung imong lantawon ang kalibutan dili dangog, hagot eh. Sa panahon nga ikaw madalas kalibutan, hinumdumi, lisod na kaayo kang buyan. Maubitaw nang ayaw pagtilaw-tilaw, ayaw pagtilaw-tilaw og sala. Kay damor kang mo tilaw-tilaw, dili na nimo unya biyaan. Maubitaw nang ayaw pagkumpiyansa. Ang gitambag sa Biblia, pagmaigmat, pagmabinantayon. Ayaw sugot nga luag ra kayo ang imong pagpangalagad. Ayaw sugot mga kaigsuonan nga kalma ra kayo kang nangalagad sa Dios. Murag wa kay dili ka mga tubang. Ayaw na buhata. Kinahanglan seryoso ka. Kung dili seryoso ang mga tao, ayaw sunod nila. Kay dili sila ang gipadala
para maluwas ka, kundili si Jesus ang gipadala aron mabago ka. Busa sunda si Jesus. Sunda si Jesus. Sunda si Jesus. Ayaw sunod sa mga tao. Kay dili na sila mo igipadala sa Dios para mabuhi ka. Si Jesus ang gipadala sa Dios aron mabago, maluwas ka. Unang ingon si Jesus, sunod nako. Sa tanan nga giagni ni Jesus, Peter, sunod nako. Juan, Santiago, Mateo, sunod nako. Wala sila mawilis silang trabaho. Si Mateo, nga nindot na kay trabaho, nasa sa opisina kay tax collector. Grabe siya kwarta kay tax collector eh. Dato si Mateo. Pero ingon si Jesus, Mateo, sunod nako. Yes, Lord, I follow you. I follow Jesus. Ikaw, giingnan ka, sunod na ko. Mo-abroad pa ko, Lord. Tukod pa kong mansyon. Ikaw, giingnan ka ni Jesus, sunod na ko. Muiskuhila pa ko, Lord. Daghan pa kong mga pangandoy sa kinabuhi. No. Kung ikaw nakasabot pagyud ka, nakasabot na gyud ka sa imong kinabuhi at tubangan ni Lord, muingon na ka, Lord, yes, I follow you. I follow you. Ayaw sunda ang Ginoo kung wala na kay paingnan. Nga moingon na ka nga, wala mo kailangan kay paingnan. Ang doktor dili na katabang, ang kwarta di na katabang. Muabot yun ang panahon, mga kaigsunan mo ni Timan eh. Muabot ang time nga kanang imong salapi, dili na makatabang nimo. Muabot ang punto nga imong masabtan. Kung dili pa nimo masabtan karon, naway laing makatabang nimo kung dili siya ka nag-umulog nagbuhat nimo. Munang mintras, mga kaigsunan, dili pa moabot ang punto nga wala kay laing kapainan, gawas lamang niya alagarin na siya. Sa imong pag-alagad sa Ginoo, ayaw tuguti nga mapukan ka tungod sa kadangog kakot sa kalibutan. Mo nagkinahanglan magmaigmaton ug magbinantayon. Unsaon man, Pastor Gideon, aron dili ka makasala. Dunay mga pamaagi, mga kaigsunan, aron dili ka makasala. Ngunit atong hisgutan sa mga ulitaw, mga dalaga, ilabi na sa ako ang mga kaigsunan nga mga listener sa Shiny FM. Good evening. Salamat sa inyong kinabuhi. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kaninyo. Magbago sa inyong kinabuhi ug sa inyong desisyon sa matag karon ug unya. Unsaon aron dili na makasala? Gidala ko ni Lord diha sa libro sa Hebreo. Kuha inyong Biblia sa Hebreo Kapitulo 10, mga kaigsunan. Hebreo Kapitulo 10. Ako tan-awon, mga kaigsunan, Hebreo Kapitulo 10, versikulo 5 hangtod sa 7. Tungod ni ini, sa dayong anhin ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios. Si Kristo miingon sa Dios. Unsa ingon? Dili ka gusto sa sakripisyo o mga halad nga mga mananap. Apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Lawas ni Kristo nga mao si Jesus. Wala ka mahimuot sa halad. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Onya miingon ako, ani ako o Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako, sumala sa nahisulat, bahin kanako diha sa libro sa balaod. Naon sa may dapat nimong masabtan nga mao'y ipasabot sa Ginoo aron di ka makasala. Isuon ko sa Ginoo aron di ka makasala. Unsay kabubuton sa Dios, buhata. Ayaw na daghag reklamo.
Ayaw na daghaghangyo. Nga Lord, eskwela pa ko Lord. Lord, mo trabaho pa ko Lord. Lord, mo gama pa kong mansyon, manapa ko pa-eskwela. Biyaan naman mo tanan. Oras na ganing gitawag ka, Lord, ni ako. Ipadala ko bisan asa. Gamit ako sa may panahon pa. Ni ako, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat na ako. Pangutana, sa imong pagkakristohanon, unsa may buot ipabuhat sa Dios sa imong pagkakristohanon? Ang pangutana, nabuhat ba nimo karon? Hinumdumi, wala na kay panahon pa kung tuan nakas lungganan. Una nga Biblia nagsulti, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang patanon ka pa. Ayaw si hinumdumi kung tiguang na. Nga moabot na ang imong pangidarog 80-90 nga moingon ka, Lord, gamitan ako sa pagsangyo sa impulong. Wa ka kuyapi. Na kung magnubinta ka mo sangyaw ingnon kas mga tao, giango-ango na mismo ang imuhang mga pamilya, di na mo tuon nimo. Munang mintras, bata pa ka, batanon pa ka, himsog og kusgan pa, nga makapanulti o makadaig pa ni Lord, makalidpas mga tao, aron pagsimbas buhing Dios. Igsuon kos Ginoo buhata, ayaw na pagreklamo bisan unsa pa. Aron dili ka makasala. Nganong makasala ang tao? Tungod kay doon na pa say gusto, doon na pa say desire sa iyong kasing-kasing. Nga mo ni gusto na kong buhaton, mo ni gusto na kong maabot, mo ni gusto, o niya mo ingon pag yun, mo gamit pag yung bersikulo, mo ingon pag yun, naingon pag yun dito, ang Ginoo nga, bisag unsay akong pangayoon, pinaagi sa iyang ngalan. Hinumdumi, pinaagi sa ngalan ni Jesus, dili pinaagi sa imong pangandoy, dili pinaagi sa ngalan sa imong papa, sa ngalan sa imong mama. Sabtan. Kung mangandoy ka, mangayo kas amahan, walay dili ihatag sa amahan. Mauni ibutang mga kaigsunan sa imong kasing-kasing. Pero sa ngalan ni Jesus, dili sa ngalan sa imong amahan, dili sa ngalan sa imong inahan. O sa may buti pasabot, dili sa gusto sa imong amahan, dili sa gusto sa imong mama, kundi sa gusto og minsay sa Ginoo. Unsa may gusto sa Ginoo, minsay sa Ginoo. Kung mituo ka, magbuhat kas mga buhat niya. Unsay giingon mga kaigsuonan ni Jesus sa Juan 14 bersikulo 12, ang tinuod mao ni, ang mutuo ka nako, magbuhat sa akong mga buhat, ug magbuhat pa labaw pa niini. Pero unsa may atong gibuhat? Di ba daghan kay taghangyo? Di ba daghan ta kay gipangayo? Nga hangtod karon siguro ang uban wa pa gani mahuman. Pila na siguro kagatos kalibo ang imong gipangayo, ug pila ra ka buok ang miabot. Ngano man? Damor manggod kang tagaan, damor kang malayo niya. Di isa gusto malayo ka. Inanak ka kamahal sa Ginoo nga nagpakamatay nimo. Unang sugod karon, ingna, Lord, gamit ako. Dili kay ako'y mo gamit nimo. Daghang kay mga Kristohanon, igo rang gamiton si Lord. Lord, panalangin ko, Lord, i-bless ko, proteksyonin ko. Sa panahon na doon ay blessing, resulta sa iyang pagpaningkamot. Ako'y nagkugi ani, ako'y naningkamot ani. Hilas kay no? Hilas. Sinultihan pas kalibutan, wa malipong. Inomdumi, wa ta kung wala siya. Wala na ta kung wala si Lord. Pero tungod kay gihigog mata, kay naa say plano nimo para alagaran nimo siya. Ayaw tuguti nga magpakasala ka, aron dili maka magpakasala ug di na gyud ka makasala. Lord, ni ako aron pagtuman sa unsay imong gusto. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God.
Lord, gamita mi, Lord. Lord Jesus, gamita mi. Gamita mi. Unsay tambag ni Pablo? Basa sa Biblia. Basa. Unsay tambag ni Pablo? Sa unang Korinto kapitulo 6. Unang Korinto kapitulo 6 versikulo 19-20. Ingon siya mga kaigsonan, wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu? Espiritu Santo nga nagpuyo diya kaninyo o nga gihatag sa Dios kaninyo. Dili na o sa gingon diri, dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Wow. Thank you, Lord. Siya na'y tag-iya sa atong kaugalingon. Gipalit na kamo niya. Busa gamita ang inyong lawas alang sa himayaan sa Dios. Lord, gamita mi. Gamita mong lawas alang sa imong kahimayaan. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, God. Thank you sa imong mga pulong nga nagpahinumdum ka namo. Thank you, Jesus. Dugang mga mensahe aron dili ta magpakasala or magpakasala or pagpakasala. Naas Lucas kapitulo 22, 41. Lucas 22, 41 hangtod sa 44. Atong basahon. Unya mibiya siya kanila ngadto sa dili kaayo layo ug miluhod siya ug nagampo. Si Jesus nagdala siyang mga tinun-an ug dito yang giingnan nga magampo mo. Pag-ampo mo. Gibili niya ang iyang mga tinun-an unya human nibiya siya. Ingon pa gyud siya diha sa Lucas 22:40. Sa niabot na sila didto, miingon siya kanila, pag-ampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. Pangutana, namoy mga pag-ampo. Tinud-anay ba nga itong mga pag-ampo? Human siya may dasig sa iyang mga tinun-an, ikaw tinun-an ka ni Jesus. O niya mibiya siya kaniya ngadto sa dili kayo layo og miluhod siya og nag-ampo. Amahan, miingon siya, kung buot ka, kuha akining kupa gikan kanako, apan dili ang akong pagbuot, kun dili ang imo mo'y matuman. Unya, kung imong lantawon dias 43, may anghel nga mingtong hagikan sa langit og milig-on kaniya og samtang nag-anto siya sa hilabang kasakit, nag-ampo siya sa labi pa kamainiton gayon. Ang ihang singot sama sa dagkong tulo sa dugo nga nangahulog sa yuta. Siguro usa nato na ay mga grabing kabugaton, grabing sakit sa iyang kasing-kasing. Inana si Jesus. Kung naakay mga kabugaton, doon na kay mga problema nga dili masulbad sa tao, ni dili ka discuss ni bisan kinsa. Duula ang amahan. Sa panahon nga duulo nimo siya o ino nimo siya, Lord. Naunta ko'y gustong ihangyo apan ang imong pagbuot may matuman. Inumdumi, grabe ang kasakit, grabe ang gipati ni Jesus. Imagine na gipadad-an siyang anghel. Diyan mo makitaan ba kung sa imong pagduol sa amahan, grabe ang iyong pagpaubos, ligunon ka niya, tabangan ka niya. Inana ang gugma sa Dios. Kung muduol ka nga mapaubsanon, kung muduol ka nga mapaubsanon, sa tanang mapaubsanon, ligunon ug ligunon ug ligunon jud kaniya. Wala ko makakitaon sa inyong problema. Wala ko makakita
unsa inyong sitwasyon. Pero akong nabati nga dunay mga tao nga nabugatan sa ilang problema, sa ilang mga anak, sa ilang bana, sa ilang asawa, sa ilang trabaho, or sa ilahang mga silingan. Pero usa ray solusyon, dangop sa Dios. Lord, na ako'y gusto apan akong mga pagkampo, ang imong gusto mo'y matuman. Ang moabot sa imong kinabuhi kaligon, ligunon ka. Ayaw dad si Lord sa imong mga pangandoy. Ikaw mo'y dapat dadon ni Lord sa iyang mga pangandoy. Wanay makalabaw pa sa pagka-perfect sa pangandoy sa Dios sa imong kinabuhi. Ayaw dada si Lord sa imuhang mga pangandoy. Lord, kuyugi ko, ubani ko, kinahanglan magmalampuson ko, kay kinabuhi ni sa akong pamilya. Mura ba kag ayaw. Kay mura gitudluan nimo ang Ginoo. Murag ikaw na'y bright og nahibalo kay niya. Munang ayaw, buhata. Aron dili ka makasala. Aron dili ka magpakasala or makasala. Suon ko sa Ginoo, wa na'y makalabaw pa sa Dios. Nasayod siya bisan sa mga panghitabo nga wa pa mahitabo. Grabe ka powerful ang Dios. Grabe kagamhanan ang atong Dios. Siya nagpahiluna sa mga planeta sa kawanangan. Siya nagpahiluna sa buwan, sa adlaw, sa mga bituon, ug labaw sa tanan siya nagpahiluna nimo. Siya nagpahiluna nimo aron maalagaran nimo siya. Munang ayaw ilisi ang pangandoy ug pamaagi sa Dios sa imong pamaagi, aron dili na ka makasala pa or magpakasala pa sa iyang atubangan. Munang ang imong mga pag-ampo dapat nimo bantayan. Kung uyon banis kabuton ni Lord or uyon na nas imong naibgan, ayaw pugsa ang imuhang kaugalingon sa pagtuo nga imuha mapugos nimo ang Dios. Dili ka kapugos sa Dios. Naasay kaugalingong dalan, naasay kaugalingong desisyon, naasay kaugalingong mensahe, ug kining maong mensahe gibili na daan aron imong tun-an, aron imong dawaton. Busa mga igsoon, aron dili ka magpakasala or magpakasala pa, dawata iyang mensahe ikinabuhi. Muuswag ka aron makapadayon ka sa pagpangalagad niya, nga sa imong pagpadayon igsuon ko sa Ginoo. Wow, mo resulta sa pagkabalaan ug muhatod nimo sa kinabuhing dayon. Thank you Lord, thank you Jesus. Ang bugtong hinigiban, Biblia, bala ang kasulatan. Hinumdumi sa pagtuon nimo niini, daghan nga muluyan nimo, daghang mo biay-biay nimo, pero wala ka gipakataw aron tagdo nimo ang mga tawo mo biay-biay nimo. Gipakataw ka aron tagdo nimo ang mensahe ni Lord. Mensahe ni Lord. What is the message of God sa imong pagkatao? Ingon si Jesus. Ang Biblia nang ingon, gipakataw ti ka aron mo dahig ka kanako. Salamat sa Ginoo. Ingon si Jesus, ingon ang Biblia mga kaigsoon, ako'y nag-umol sa akong mga katawhan aron mo daig sila nako. Inausa ba nga imbis mo daig ang mga tao na may gidaig, unang ayaw sugot nga ang mga tao imong daigon. Una akong gi-review tong usa ka tawo diri nga miingon nga, pastor, idol. No. Di ikaw ray naghatag og problema sa imong kagalingon. Mo tong akong gi-review mga kaigsoon. Kay dili ko gusto nga siya mahimong madelikado. Kay mahal ko kamong tanan. Mahal kita sa Ginoo. Dalaygon ang Ginoo mga kaigsoon. Sunod nga mga makatabang nato mga kaigsoon aron ang
Kabubuton bitaw sa Dios mo'y matuman nato. Dili bitaw kanang ato ang gusto. Kanang gusto sa Ginoo mo'y ato ang maikinabuhi. Dili nato tugutan nga ang atong gusto mo'y matuman. Ang pamaagi mga kaigsunan, kabalo ba mo unsa? Kanang gibuhat ni Jesus. Kanang pulong pagpaubos. Kanos aka nagpaubos ni Lord sa panahon nga giingnan ka, simbaha ko. Lord, busy. Kanang giingnan ka ni Lord nga panangyaw. Or kanang giingnan ka nga ni Lord, hatag. Lord, mura mag-short kuron. Nakay pagpaubos ana. Wala. Kabalo ba mo? Unsa ang gipakita ni Jesus kung unsa ang iyang pagpaubos. Tanawa, mga kaigsunan. Gidala ko ni Lord diha sa Pilipos, sulat ni Pablo. Pilipos kapitulo 2. Diha nimo makitaan kung unsa ang gipakita nga hitsura dagway ni Hesukristo sa pulong pagpaubos. Pilipos kapitulo 2. Pilipos kapitulo 2, mga kaigsuonan kos Ginoo. Ingon siya diha kanang ang pagpaubos ni Kristo. Ingon siya diha, mga kaigsuonan, sugod ko og 5. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo. Ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kabubuton, gibiyaan niya kining iyang katungod nga mahimong usa ka ulipon na tao siya sa samang kasagaran, tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon. Bisan sa iyang kamatayon sa cross. Tungod ni ini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kahitasan dapit sa kalangitan, o gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Kabalo ba mo, mga kaigsuonan, nganong angay nato ning sundugon, nganong angay nato ning paningkamutan ang gibuhat ni Jesus, nganong angay nato ning batunan? Matod pa, angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Nga gipakita niya nga bisan sa Dios wala siya magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong gusto matao siya sama nato. Kabalo ba mo, mga kaigsuonan, sa mensahe ani? Kinahanglan kang magpaubos aron makatabang kasuban. Tanawa ragod mo, atras ka. Unsay giingon diri? Bersikulo 4. Pag tinabangay kamo ug dili kay mauray inyong atimanon ang tagsa-tagsa ninyo kakaayuhan. Kay kung wala man ko kay kasing-kasing nga mapaubsanon, maniguro kag imuha. Tinuod na. Gusto ka nga ikaw sikat, gusto ka nga ikaw dato, gusto ka ikaw tahuron, ikaw mo matuman, gusto ka aron matuman nimo ang unsa imong gusto, mga kaigsuonan. Kabalo ba ka? Di nyo kakatabang og tao kung pagka mapahitason ang naani mo. Kung naakas pagka mapahitason, imurang gamiton ang mga tao, imurang ulug-ulugan ang mga tao. Pero kung naakas pagpaubos, makatabang ka. Mabitaw na si Jesus, kaya niyang nag-antos dito sa cross. Kaya siyang misyagit sa kasakit tungod kay naasas pagpaubos. Ang tao nga grabing pagpaubos makadawat na bisag unsa pa na kasakit. Pero kung hamugero may tason, di nagadawat, muutong nagkalit, muingon na may pa'y mamatay kaysa mag-antos, di ba? Munang
Kung gusto ka nga dili makasala ug mabuhat nimo ang kubuton ni Lord, paningkamuti ang pagpaubos sama ni Jesus. Sama ni Jesus. Aron bitaw kanang matrain nimo ang imong kaugalingon nga makapaubos ka. Kanang matrain nimo ang imong kaugalingon, mga kaigsunan. Sa panahon nga dunay musingka nimo, sa panahon nga dunay mubugal-bugal nimo, ayaw tagda, ayaw entertina kay mga basura na. Ayaw entertina ang makaguba sa imong kalag, sa imong pagbati, sa imong emosyon. Entertina ang mga pulong nga makaayo, makaligon nga imong makaplagan sa balaang kasulatan. Wow! Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. O niya, damor nimo nga mahatagan nimo ang Biblia sa imong nahuna. Damor nang dili maghuna-una ang imong nahuna ug daotang. Akong malikon. Damor kang maghuna-una sa mensahe sa Ginoo sa Biblia. Damor maghuna-huna ang imong nahuna, di na maghuna-huna sa mga huna-hunang daotang. Kabalo ba mo, mga kaigsunan, ang sinugdanan gyud sa sala kanang paghuna-hunag dili maayo? Kanamang paghuna-hunag dili maayo, mga negatibo. Ayaw tuguti nga maghuna-huna kag dili maayo. Ikaw mo'y nagdala-dala sa imong kinabuhi, wa nagbuot nimo bisan kinsa. Wa may nagbuot nimo bisan kinsa. Bisag imuha pa ng tan-awon imong kaugalingon na abay nagbuot nimo. Wala. Ikaw mo'y naay dakong otoridad sa paggamit sa tanan nga ana nimo. Imong nahuna, imong kusog, tanan nga ana nimo. Ikaw mo'y nagbuot ana, mao bitaw nang ikaw ra po'y paninglan. Walay bisan kinsang paninglan sa imong kinabuhi, ikaw ra. Ano man, ikaw ra'y dunay dako kay authority sa imong kaugalingon. Wa na ihatag ni bisan kinsa. Mao na ibutang sa imong nauna. Kung moingon ka nga, Lord, nakasala ko tungod niya, nangabit ko tungod niya, di nimo malugulugan si Lord. Tungod na nimo oy. Ngano man naghuna-una ka dautan. Kanos ang magsugod ang sala? Kabalo ba mo, mga kaigsunan? Kanos ang magsugod ang sala? Diha sa paghuna-hunag dautan. Ang tinon nga kinabuhi matud pa ni Solomon kining atong nahuna. Bantay ang imong nahuna, ingon nga bililuhon mong bahandi. Asa ni mabasa? Ana ni sa Panultihon kapitulo 4 man siguro ni 23. Ang imong mga huna-huna sa mayong balita ko nagbasa Biblia. Ingon siya dire, ang imong mga huna-huna maoy tinubdan sa kinabuhi, busa bantay sila, ingon nga labing bililhon mong bahandi. Kabalo ba mo, mga kaigsunan, bantayanan kay ning huna-huna nganuman. Sa usa ka adlaw pila ka mga huna-huna ang naas imong huna. Siguro di na maihap. Na mga panahon gaw na kang maligo, pero lain na pud ang imong ginahuna, di wa na pud kakaligo. O nang bantay ang imong mga huna-huna. Unsaon aron imong mabantayan ang imong huna-huna? Ayaw paghuna-unag mga butang yutanon. Kay nganuman ang mga butang yutanon, dali kay na makausab. Dali mag-usab-usab na, mag-upgrade na. Everyday mag-upgrade. Ikaw ray gibuang anang mga butang yutanon. Tinuora, maibog kag motor karon, ugma sunod simana, sunod bulan na napoy motor, lain na pug naong. Imo na pong gukdon. Maubitan ng uban ni upgrade po ng naong. Lain man nigkilay gahapon, karon lain na pod, bawog na pod, gahapon tusoy man to. Ayaw pa ilad. Aron dili ka mailad, ayaw gamita imong mata, imong idudungog sa mga butang sa kalibutan. Gamita imong mata, gidulungog sa mga butang espirituhanon ug langit nun.
dihas bala ang kasulatan. Wow. Unang ang pagtuon og Biblia, grabe kayo na ka kuan bitaw. Dako kay ikatabang sa imong pagkakristohano. Ang imong pagpaminaw og mga walis sa mas imong gibuhat karon dako kayo nang ikatabang aron ikaw makapadayon nga mo resulta sa pagkabalaan og musangpot sa kinabuhing way katapusan. Asa nagsugod ang sala? Basahon na to. Diha sa Santiago Kapitulo 1. Santiago Kapitulo 1 versikulo 12. 1:12. Ingon diri mga kaigsunan, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa pagtintal kaysa iyang pagdaog makadawat siya sa kinabuhi. Atong pagpakan si Lord. Salamat sa Ginoo. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Ang mga taong nahigugma, hinumdumi ang taong nahigugma, mutuman gyud na sa sugo ni Jesus. Kung nahigugma mo nako, tumana ang akong mga sugo. Mo nang gisiguro sa Ginoo ang makadawat sa iyang mga saad katong nahigugma niya. 13. Kung ang usa ka tawo tintalon dili siya angay mo ingon kining tentasyon gikan sa Dios. Kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og daotan, ug dili usab siya matintal kang bisan kinsa. Apan mo abot ang tentasyon, kanos amo abot? Kun ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha, dili sa tinguha sa imuhang kaila, sa imong barkada, ikaw mooy nagtinguha. Maunang dili og dili ka kapanumangil ni bisan kinsa, nganong dili ka malangit. Tinuod na. Tinuod. Ikaw mo'y nagdala-dala sa imong nahuna, wa na gibutang nimo sa bangko, wala nimo gideposito ang imong nahuna, gadala-dala ka sa imong nahuna, kay walay lain anang gipialan kun dili ikaw lamang maunay ibutang sa imong nahuna. Ayaw yung pag-ingon, nakasala ko tungod sa akong asawa, tungod sa ako ang bana, tungod sa akong mga anak. Ayaw ilarang Ginoo, di mailan. Di mailan. Nasabtan, dalaygon ang Diyos mga kaigsonan. Dalaygon ang Diyos. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Ingon siya mga kaigsonan, apan mo abot ang tentasyon kun ang tao hayluon og danihon sa dautan niyang tinguha. Unya ang tinguhang, unya ang iyang daotang tinguha manamkon, magsabak og manganak og sala, og inikahing ko na sa sala magdala kinig kamatayon. Unang ingon na isa sa 16, minahal kong mga igsoon, ayaw kamo palimbong ang tanang maayo og hingpit nga mga gasa nagagikan sa langit, gikan kini sa Dios nga mo'y nagbuhat sa mga kahayag diha sa langit, og dili gayud siya mausab og magpakita sa landong sa pagkausab sa iyang pagbuot. Gihimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran aron ang tanan niyang binuhat mahisama kita sa unang mga bunga. O na mga kaigsunan, ayaw na pailan, uy, igo na to, ay napailan, ay napailan. Alagari ang Diyos, simbaha ang Diyos mga kaigsunan, simbaha ang Diyos, samtang may kinabuhi pa niining naong sa kalibutan. Hallelujah, glory, thank you Jesus. Hallelujah, thank you Jesus. Thank you Lord sa mensahe. Thank you Jesus. Hallelujah. Nahimugso kaning kalibutan dili tungod sa imong katuyuan, kun dili katuyuan ni Lord. Ina imong tapad, nahimugso ko tungod sa katuyuan ni Lord. Ina isulat diha. Isulat nga nahimugso ko tungod sa katuyuan nimo Lord. Katuyuan inigsod ko. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa iya mga mensahe. Ugma panimba mo.
bisitaha inyong simbahan. Kung wala mo, di mo kasimba, ala paminaw mo mga live. FM, bless kayo ta nga naay Shine FM. Kamong naa sa Mualboal, sa Badyan, sa Gihulngan, sa tanan nga mga lugar nga maabtan sa Shine FM, bless kayo mo. Padayon sa pagpangalaga ni Lord. Alagan ako sa kaugawan, imong gihinloan, kinabuhi ko karon. Nahugasan na ta, ayaw naglunang, nahimugso ta, nahugasan na ta, di na ta mulunang, igo na to, ngagi ilan ta, igo na. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. I-share kining ato ang programa labi na sa imong pamilya, dako na kay nang ikatabang. Unya, paki-follow ing follow. Follow this page kay makatabang ni sa imong pagpuyo dihas imong pagtuo ni Lord. Hangtod may gininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka, hangtod niya ka sa kasing-kasing ko, bayaon ka o galagaran ko, Ginoo. Kutob lang sa akong maapsan, ako ang basahon ang inyong mga comment. Salamat kayo sa inyong pag-comment. At katong ning comment mga kaigsunan, bless mo ni Lord. I-bless mo ni Lord. Share gyud ko matod pa diri. Okay. Sa maapsan lang nako, share gyud ko pastor sa tanan. Mahal ang uban, masuko, bahalag mauban. No, dili masuko ang uban. I declare nga makasabot sila sa imong i-share. Kay wala ta magsulti diri og karatula. Nagsulti ta sa mensahe ni Lord. Hallelujah. Gikan ni Maricel Hendricksin, si Juan Sornito Hornido, pastor pa-request kog song unsa man. Okay, thanks pastor, unsa nga relihiyon imuha pastor? Nanay nangutanag relihiyon. Okay, importante tagalangit ta. Tagalangit ta, importante. Tagalangit ta. Thanks pastor, unsa relihiyon imuha? Okay. Welcome. Si GC Apad, nahimugso ako tungod sa imong katuyuan, Lord Jesus. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Si Alberto Grepo Jr., salamat kay Please Manila. Okay, salamat. Amping mo, Dias Manila, amping. Amping. Si Ginoy Caballero, amen. Nahimugso ako, Ginoo, para kanimo lamang. Nagpagpakan si Lord. Thank you, Jesus. Wow. Si Normalin Malbino, nahimugso ko tungod sa imong katuyuan, Lord. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, amen, Pastor. Power si Lord, Pastor. Amen. Amen. Why makalabaw, makatupong ni Lord. Imagine na, nasayod siya sa imong winuuna, sa imong kasing-kasing. Si Carlo Pagatpat Maynor. Amen, Pastor. Okay, humana ni. Okay. Si Sheena, salamat kayo, Pastor. Welcome. Si Josephine Imbresinti, salamat kayo. Si Joakim Mabanding, Pastor, magpapre ko sa akong family nga padayon sa pagpangalagad, Pastor. Okay. Awa na. Dapat diri. Nawala. Okay, nawala kalit. Gikinahanglan kag song, Pastor. Gikinahanglan ka song, Pastor. Bless you more watching from Saudi. Gikinahanglan. Okay, akong pagitaon diri. Kinahanglan. Kumusta mo, Saudi? Mingaw. Importante. Kuha na yun, pangalagad sa Ginoo. No? Salamat sa Ginoo. Okay, ang Diyos magpanalangin ninyo diha sa Saudi. CJ Gonzalo Tagalangit, Tabro, born again. Amen. Amen. Kana. Salamat sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Gikinahanglan ka sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
Wa tay laing gikinahanglan. Siya lamang. Gimingaw ako. Wow. Salamat sa mensahe sa awit. Presensya mo. Amen. Balik kapag Si Rosalie Narciso, masaya ako Panginoon sa pulong mo at salamat Pastor sa iyo sa pulong mo. Thank you Lord. Thank you Jesus. Si Maria Lorgina, maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo imong kinabuhi Pastor, daghan kaayo nakadungog sa pulong dugang kahibalo. Amen. Si Esther Pasa, salamat kayo sa imong mensahe. Welcome, ang Dios magpanalangin. Salamat kayo Pastor sa imuhang manindot nga pagsulti kanamo mahitungod sa nindot kaayo nga mga pulong sa Ginoo. Amen. Salamat sa Ginoo. Thank you Lord. Gikan ni Lynn Maganti. Amen. Thank you Pastor sa pag-share sa Word of God. I'm so blessed. Watching from Tagum. Tagum. Good evening. I declare blessing. Panalanginan mo ni Lord. Gikan ni Regeline Roes, amen. Paps Gilon, samtang nag-take note ko pas na malandong ko sa akong gibuhat nga sala nga tinuyo. Salamat kaayo sa binsay sa Ginoo karon. Kabalo ka kung biyaan mo na tinuod kang gipasaylo. Merlin Hingay, Tagalangit, gibag-o sa Ginoo sa iyang ngalan. Amen. Amen. Wanay lain, wanay relihiyonay. Importante bag-o ka, nagkinabuhi kas mensahe niya. Hallelujah. Thank you Lord. Wala kay ikatandi sa imong pagkamaayo Lord. Wow. Salamat sa Ginoo. Grabe Pastor, ara nahong lipaya nga imo nabasa akong message gikan ni GC Apad. Ay, salamat kaayo. Lipay sad ko kaayo para nimo. Malipay gyud ko kung naay malipay nga tao. Maunay akong kalipay gyud. Kay maunay katuyuan nga nung mianhi si Jesus aron makapatuntang kalipay. Si Bobby Robli, amen. Si Lovely Mom, salamat sa minsay sa pulong sa Dios. God bless Pastor. Hilak jud ko Pastor kay diri ko kuwait na ningkamot kay naay duha ka college o high school. Pre-request Pastor nga akong bana nga si Jimer Abelito Senior nga mobalik sa pagpangalaga diha sa buhi nato nga Dios. Salamat. Okay, ako ning isulat dire sa pre-request. Salamat kayo sa inyo nga pag-share. Unya, bless mo kaayo. Kay nagtuo ko, gauban og nanulti ang Dios kaninyo. Si Jeremias Kuyag, amen Pastor. Sister Waning, God bless ninyong tanan. Mian Dinopol, shout out Pastor from Maasim, Sarangani Province. Uy, ato ang mga kaigsunan di Sarangani. Kumusta? Amping mo ha. Unya, pabilin diha sa mensahe ni Lord. Di gyud mo pakyaso. Sumala siyang mga saan. Wow. Mingaw Pastor kay layo sa pamilya, puro adunay pulong sa Ginoo. Amen. Tinuora gyud. Si UPC John Mark Baklay, salamat Pastor. God bless you Pastor. God bless. Thank you. Ang Dios magpanalangin. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan sang mga mensahe. Awit makalangit na maayo kayo ang Dios. Ang gugma mo ug kaluoy mo ay kinutuban, ikutan mo tibuok kinabuhi ko.
Thank you, Lord. Gikan sa akong pagbangon hangtod sa pagpahulay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinguan, kanunay kang maayo ka na ako. Ang tuda ko may ginhawa, awitin ko ang pagkamaayo. Nagdagiya sa tanging nagdaba, Masukot kaysa sa tanan, tawang akong papa, ako imo pinangarap, nabuhi ko sa pagkamaayo. Kanunay kang matinong. Yes, Lord. Kanunay kang maayo ka na ako. Tingkod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod na ako. Ang hanap kong pinabuhi ko, na ako. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. hinumdumi ang pagkamaayo sa Dios, way katapusan. Dili mo lubad, dili mapakyas, ni adtong nagbabilin kaniya. Ang pagkamaayo mo, kanunay nagsunod ako. Ako nagtuo nga dunay kabag-uhan o kausaban inyong pamilya, ug dunay panalangin nga giandam ang Dios alang kaninyong tanan. Mao nay gibati samtang ako nakigsulti kaninyong tanan. Salamat kayo sa panalangin nimo, Lord. Salamat kayo sa imuhang panalangin o sa imong pagkamaayo. Wala kami ikabalos, gawas lamang sa pagsamitar kanimo. Thank you, Jesus. Kanunay kang maayo ka na ako. Hantod ako may gininhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinudan, Kanunay kang maayo ka na ako. Ang tula ko may ginhawa, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Kabalo ko nga, nag-worship na mo ni Lord. Ipadayon ang imuhang pag-worship ni Lord. Naghulat sa imo mga pagdahay. Ni Asya sa atong taliwala karon. mapayaw ka ning dapi. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Diyos tinguha ka. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Ning dapi. Yes, God. Thank you, Jesus. Halikala na buntun
Lord. Thank you, Jesus. Lord, kabalo ko nga dunay mga pre-request karon ang imong mga katawhan. Kabalo ko nga imong nakita og nadunggan ang ilahang mga paggipangayo, ang ilang mga tuaw. Kabalo ko nga nakadungog nakakita ka sa ilang matag usa ka kasing-kasing amahan. Walay nalilong kanimo. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman sa akong mga kaigsuonan. Salamat Amahan sa imong paglig-on kanila. Salamat dalahikon ka nga Dios bisan pa sa kinabuhi karon sa akong igsuon. Si Limes, Alimer, si Jimmy Ali. Ito God. Kadunay asawa nga naa sa gawas sa nasod.